Alhamdulillah wa salli wa sallimu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kapag dakla video tanong mabang sa amin na pemamintan ko Allah balasan tanong niya. Balasan ko Allah sa pag-ikhlasa di ron bantay. Pengnintan mo mamukuha Allah at nagpupuatan o runaguna na minus na sarang nakapag-ikhlas ka na subalas o Allah. Lagi subabaya ko ilmu na simba. Ibo ka babaya nga ko ilmu na bilas ang kadno Allah. Lagi na so ilmu ko Quran, ilmu ko hadith. Na lagi nga di tanong diskasan na di tanong di rugo di so sabaat ko mga maana o katir Allah sa suratul mu'minun. Qad aflahal mu'minin. Sabi na ramiya kadaag sa mga mu'min. Na pagnintanong ko Allah, mapadtanong ko mga mu'min. Nasita no matatama si sangot last sifat ay kapito. Umata ang baluin wala asiran ipakawaris ko jannatul firdaus. Yang atawaladina hum ala salawatihim yuhafizun. Ay mana niya na so mga mu'min at kababayan wala abarabantog si ikwallah pirmiwan yan siran kawarisan iran so jannatul firdaus sil aqla na disiran melapas sembahyang. Liang mana na ipuong ko kada aflahal mu'minun alladina hum fi salatihim khashi'un khushu'. Na ayan po sa nunu Allah walladina hum ala salawatihim yuhafizun. Dua na nasipat o barasambayan. Pag nairo na khushu', ikadua na dawam muhafazah. Maintain di sembahyang, di pelepas sembahyang. Kenapa kaki nama isa? Api man ikababaloy ka igira adi ka sembahyang na pumurok ka. Amay ko pulpas ka sembahyang. Nada man auto ka sembahyang. Api man mimintin kadang sembahyang o umangan din mo masuk waktu na sembahyang nga amay ko mga sembahyang na lumalayo ka pamikiran ka. Naya ka sembahyang mabang sa amin na makapagumana aduan. Khusyu dawam. Mana niyan na gira di ka sembahyang na makadadar pa sa pamikiran. Api di ka pumurok. O kaya nakatatadman ka sa pumatian ka. Yan na ni khusyu. Minus nakatatadman ka sa pumatian ka. Ay dapat kami ni umano na di ka melepas sembahyang. Yan na ni masala mabang sa amin. Ay no nga na nakakinang maisan. O di nakandiyo maatabo. O di nagira po Ramadan na eniyan kapan bayang sa 5 waktu. Nagira ka na ba Ramadan na di 5 waktu. Ito na ikukumanan na. Egira akna ba dia maat na di sembahyang. Negira dia maat napsun sa masjid ka di sembahyang na dia maat. O di nakakaterangan na di sembahyang, di katerangan na di sembahyang. Ito na ikaw kumanan. Naming isa na umaulama na so mitero sa dead na urian yan. Na tinigira noon na lagi po di sembahyang. Kaya na nasambayan, maurip no, 5 waktu, subuh, lohor, asr, maghrib, isya. Yan na niya agama mo. O 3 alabaan ka, nakanaba agama. O 4 alabaan ka, nakanaba agama. Kaya agama wala na 5 waktu. 5 waktu. Si ikusuldo sa lawan. Nasadan sa ibu waktu niya na 3, ibu waktu niya na 2, ibu waktu niya na 4, adi niya ganap na 5. Kenapa barasambayan? Ikadua mga bangsa niya mga urip na Allah na ayatin giran na lagid po din sembahyang sa kadustaan. Ang kaya na namin sembahyang nga subo na piyakatin giyan sa agama niya. Anda sembahyang nga lohor na inutang niya. May sembahyang nga asar na pimbalay niya. Da sembahyang nga maghrib na riubrubiyan. At malagit. Kaya sukudan, tsaka di malapalpas sembahyang. Agus ka di sembahyang. Agus ka di amatista. Agus ka ramadanista.
Dinia Ramadan bu dinia apa na orang nakia suku dan naikai akait maratabat ka. Ay supa ka ku Allah. Dika din melepas sembahyang. Nagira as kay discuss na dua tindeger kau mga ulama. Pagana tindeger kau mga ulama na bara dusa kami kalala dusa nga dikarila wallah na tau ka ko neraka. Kadua tindeger kau mga ulama na kafir kad na lagi kan jago kumano Kristen. Nilai mga dua bara dusa kafir. Nakiaso ko na ikalaka ikaya ka. Lagi nang bu itindeger kau mga ulama. O ba namin itindeger ka ulama mapia ka amama bilang tadi ka amama tahu ka ko surga da mitin ko ulama bagian. Yan mga bangsa mi mga urip no Allah balo yang dikaplepas sa waktu. Nakalkan ka sa Allah. Namitrining kay man to bulan na Ramadan di kan melepas. Natataros ka na may kasawan. Kasukad na kaso Tuhan ka ko Ramadan na nga pentuhan mo sawal. Di nga baloy agino nga pia kami da ka ini kalkas mo Ramadan na dengakal kan sawal. Nadangakal kan so anda ba ini na Dzul Qa'dah Dzul Hajj Muharram Safar. Ay bu ibkil kana subusut Tuhan ka ko Ramadan. Yanan mabang sa mga urip no Allah. Isa bantugan na barabantog sa urip no Allah na igira ami baloy. Di imlimo. Nasad sa tawa adib sembayan. Na makasunit din si ko kapag intaw niyan si isa ka dunia na emala na si isa along nakyan. Naskama na dito motor do sembayan. Natordo ka man sembayan. 5 waktu ka na sipan ka ko Allah digad melepas. Kaya inshallah nakagdam ka chuki alino ka pagintaw nga ko kaya pangalo agi. Oy, kapag pang-examine ka wala pa makabalak ka sa mga ragad. May ko paganay ka 5 waktu. Okay, nandiyan ni kalaya makaon. Amay lay wala api antuna diso anang to mga batalo na digad melepas sumbe. Nakagdam ka na kelo agad so ka pagintaw. Na iman tu uripan wala di kap sembayang belepan-pan ka sembayang na barang-barang ka problema. Adna miya tayro ana sakit ro ana sakit wata karo so pagaring aro so ina ka barang-barang problema ka kagya da connection kasi ko Allah. Na iman tu bulan na Ramadan na tubat kan kau di ka pentubat sa ngay bulan na Ramadan na andi ka tubat. Ila man nan. Hindi ka pagtubat siya ngay bulan na Ramadan na hindi ka pagtubat. Na ipinamata marano tao na mabaloy ang 5 waktu adin yung sembayangan na layaman ka pang umawata ka. Pinalamatan tanong ay mga pagarita na matabli ka madaklam ya mingisabab kiran inisabab kiran wala miya kapanambayan. Bata bilawo so mga wata na anda ba ini na si dengar kadang mga palaw, mga probinsya, mga kuan kelongiran. Dan alhamdulillah misi sembahyang sudip sembahyang na pemangnitan ko Allah amabaloy sa sambayang ayatan tihaya o kapagintaw tano aditano pulpas sembahyang. Lagi na ni kau yaguyag tano. So Umar ibn al-Khattab nasuki Anglia. Nasuki apa tano dia na mapurod na alungan na ebu amiyaw na niyan may isa na tingin na hal salaitum niya kasembahyang ano natigo mga sahaba na'am yasembe kami. Tiga umara na'am la khaira fi ummatin tarakat salataha. Dan nakapiaw umma ay ni baga kiaso sambayangnya. Manananan ori pun wala nasadun sa tawadip sembayang isa kayang dadip sembayang na maawat siran si iko agama. Kenapa siran mga Muslim nang babaya-baya sa Allah o hindi ka pakaturunan niyang kirang umur kaya. Yan ay pamangnitan si ko Allah ama sinanad tanong sa mga tatanong simbayang o pamaku so raga na o ba na pangaromarka dip simbayang na itong adi nga pagyubi. Nanas ka mo mga uda pelupa kasama pangaromarka na o ba dip simbayang na pekatay din. Amata na problema. Sa mga ulama na tigiran na basta dip sembahyang na di ka pa kaya perembang, di ka pa kaya tundog, di ka pa kaya pegato. Kamu murka ano? Na umatay, di ka pa kaya harigun, di ka pa kaya sambayangan, di ka pa kaya labang upul bungang mga Muslim. Ay, kenapa Muslim? Yang ada dip sembahyang.
Naino masa kita di tanu kapatiru kagi ti benar ako kumanya. Di panggaparay ba tanu pagmaso ko agamang Allah. Baloy tanu ginawa tanu mitubat tanu sa bulan na Ramadan na mili mawaktu tanu na santa no dun mate moya. Na pengni tanu si iku Allah, Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Gina ni mingi isa ko Aisha. Anto na ay doa Rasula dinian pelepasan. Petero Aisyah radhiyallahu taala anha atina ayapkeun geuk nam lagi bu umuntut surasul belalakaw surasul miiga surasul na dua niya na Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dini. Ya Allah di klik-klik ko mga puso napaka targa nga supuso akan si iku agama Islam. Allahumma ya musarrifal qulub sarrif qalbi ila taati. Ya Allah diinggira-gira si ko mga puso nasingka gawi aso puso akong mga sambayang, mga puasa kaplima waktu. Gina ni mga dua. Allahumma ja'al akhira kalami fi dunya la ilaha illallah. Nabalo yang kaya mau ri-ri akan tero ko dunya na la ilaha illallah. Wa khaira a'mali khawatimaha. Na aya mga pipi amalak na sukupusan. Wa khaira ayyami yawma alqaka fihi ya rabbal alamin. Na pia ko magawi asumya gadrak mo dunia nasugawi akip berat temu anak kandoka. Yan ni pang ni tanu adi tanu pulpasan. Ini pang doa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kaba pira-pira iman tu nabara sambayang nama pita namanya kelid. Mitumbeling ati kira. Anak yan ni pelindungan si iku Allah. Na pengningan ka si iku Allah di din mada sopos uka kau paratea kalak si iku Allah. Lagi dah kata mi apa nutula, mi akan 20 ragu nabilal pegbang. Ne problema lagi ang kata mas kita pegbang ani na si iku bay ni na wala Kristiyan. Mi kaisa deng Koreano 20 ragu, na mi kapagbang sa luhur, na may niya subo bay Kristiyan na pemlilay. Akna ba makasasapang sa orat? Nakiabayaan niya. Napian ni kaniya. Nadiulo niya, napangarumaan niya. Nadi magyug ang otoraga. Ito yun na sabab na Muslim ka na Christian. Ang ipangarumaan ka na, di yung abupugumuan. At yun na bagay na may problema na may Christian ako. Allahu Akbar. Naya ko nang baling, natipak yan na ako to building. Nada niyan rauta. Namiya ulog, namiya una ulo niyan, miyatay Christian. Mia po sa umur yan si ko ka Kristiyani. Allahumma ja'al akhira kalami fi dunya la ilaha illallah wa khaira a'mali khawatimaha. Wa khaira ayyami yawma alqaka fihi ya rabbal alamin. Datar mamukas sa katawa, miya pasapasami kamuray sa Quran na miya kakhatam. Miya muray siya. Nana pikaduri apa? Allahu Akbar. Nama piya peniswara. Di sesembay pagi mam kasaya, Aku mau mga layok yan. Nadad mamusmas ya po mga loks yan. Nawiran pa kaunot Nasiran pa kaunot sa club. Namiya maginom sira. Na ini ko era sa baboy. Na di magyug na patigal nira. Kagyan na mga layok kamarata, mga kukulit. Basta di ngaon masiyap suwata ka na doon yan. Allahu Akbar. Namiya gagaira, namiya pa kayo numiran sa pakabrug. Namiya gagaira, namiya ikuira sa babay. Niya mapita na pukaw namiya times. Miya po sa umurian ko kapaginom, namiya po sa umurian si ko kapanin babay. Nagyan na ni pelindungan tanong ko Allah, pangnintanong ko Allah, ang ito So amal tanong na daib. Walladina hum ala salawatihim yuhafidun. Siapa tanong sini sugur tanong Allah, di tanong pilupalpasan, di tanong kataw nanday ka pa mau malakal maut. Ayam mana niya na prophet niya suniwa tanong. Pemang ni tanong si ko Allah, si mapo sumur tanong si ko mapya, balasan tanong Allah sa madakla mapya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.